Dapat pakista-kasta lang. Dapat talim. Sigayang tiket mo ha, da para bista na. Igalot ka. Sige, talian mo ako. Aramidam amin nga kaya't mo kanyak lakay. Sige. Aramidam amin nga kaya't mo. Sige, italinak lakay. Ni, Hello, paray. sino ko kaon? Oh. Ay. Chat, di ta pala yaw. Ay, woy. Sige. Woy, sakto paray. Awan pang pigil ta kanyak. Sige, Mike paray. Woy. Sige. Woy. Abay, papanam! Para makinom ba kahit? Okay lang ha. Ay, sugli mo lang. Murawarang ka damdamang. O, istibulong mo! Hoy! Warwaran nagkitinay! Istibulong nak din nga nakinakayanin, warwaran nak ditoy! Warwaran nak ditoy, o istibulong mo! Hay, unay laki din ayat ti kasti nga biyag. Nagbrigat din ayat ti biyag kon. Malas mo ito taong tinaasawan. Mapay nga nairan-ranamo nga naibos ti gas mo tatamot. Istibulong na matan. Ay na, apo, santo madipay nga umrumwar day ta nga ukis tibulong na ta nga asawa. Nagmalas matan ti ba nagyagpon. Kanya man tigay ko na dati nga ba kayo tayo? Nagrigat matan. Ina, apo, kaslaman naman kukulaman. Kumalalamitin man ay. Isunat ti Ay maasawa. man? Suman ko man ato yan. Nga, ompay mo ti kwa. Ang bahay ba kahit malalamitin ka man ditan ginapang maluluto ka tirwar. Kita masyalain. Awang garot kargana. Ang kargana. Awan. Kikano lang nga kapag pakarga agay. Ibus garot. Ay naapaw, day tantumot ti kong huna bakit. Ngagpili ka nga nasayaat. Anya, nag-Valentine's Day lang. Anya ti kunam, gumatang ti igatang ka ti sabong. Sabong. Ay naapo bakit. No kumading gatang ko ti sabong di kalman nga inted ko kanya. Amking gatang tatitang kay, datang gitatta. Tal na ka manita. Ay naapo bakit. 850, di may isang bukit ti sabong. Nangingina ba yung datay gasol bakit. Tal na ka man kita. Ay naapaw. Ang kamang di umutang idyan ni Marito yung tipos puro. Ni, madagsin di dagitoy. Utang. Istibulong na. Ang ka na umutang. Ngayon hindi umutang nga bagas tatay. Ang ka, kitaan ka di na saya at ni madinagsindi sayang dagito ni. Yung pinautangan na ka? Wan. Dalistam jay. Wan. Kan. Kitaan di mayak Di agsindi tani. Sayang dagitoy madagsindi. Di mayak Tani sayang dagitoy ni nakakuskusap. Nagbayag mo ada yun ay apo. Tunay. Bayag ka alda. Bayadam ka dumalang nga dagaws kung na ni Marituya. Burn. Abis diskumpiyado mo ata mga tuyang. Nay! Apit ka gastoy! Ay naapo bakit? Kaya di ba bilin mo dadya na pintas? Iso nga tinisting ko ang aminin bakit? At sigurado nga sunggad. Anak ka ng pu.